Init man. Ay, nakatulog ka, umayan. Init. Ah, bayad na mo. Bayad na. Nibayad na, shaton. Sa shaton. Ini ramai. Suking angin. Kaumayan. Shaton. Shaton. Wow, yang cave. Post. Lara, patong na po sa edit. Bakit? Hangin. Ala, kagamay ni ilang hagdan. Nakuha nilang hagdan. Wow, naman din karabaw, oh. Native kayo. Wow, galingkod pa dahil tuod mo nang. Arte kay mong duwa. Money kuan sa Shaton. That is like cave. Oh bro, may kay wala rin bayad nila. Ah, wala bayad nila ha? 5 pan daw. Ha? Nay 5. Ni bayad na sa ate. Ipaningot mo. Wala lagi papa ni muday. Papa to wala lagi. Asa dos lang papart ng Black Sagu. Ano tayo mag ha? Wala na, ipaningot namin ang si polis pa dito. Saan po ni day? Kada po sila Pamplona. Ha? Rabbiton. Rabbiton. Pamplona, Rabbiton. Pero walay rabbit. Nawala ang rabbit. Asa si Rabbiton? Walay sulod ilahang kuan day. Ito na rabbit. Sana dia. Ha? Unsa na dong?
kalat ng mukha. I don't need it. Ayungan. Ayungan na yun. Banti, ayungon. Abanti day, abanti, ayungon. Ha? Basta na lang pinipayad na. Aray, kapoy may ingay? Ano na ang sama na? Ha? Hina, tato. Kato, saging. Oh, hina tato day Dahil sila. sa dara Ha? saging kayo. Nang muhina tato sila nang oh. Hina tato. Oh, mahalin ditang liya. Sa animal, halin ditang liya. Wow, binaga. Binaga, banana cute. Binaga day. Asa tong si Papa og kuan lang ag ato ang Driver, ato lang dahil. Tanhay Siri. Dita. Ano Papa day? Ano Papa? Ako di. Oh, kaon ka na. Ako di ko pwede ana. Akong gibidyoan. Akong kanon ring dere. Tanhay City. My hometown. Tatak Sibulan. Mga pulis. Tanhay City. Budbud sa Tanhay. Our delicacy. Our food delicacy. Budbud sa Tanhay. Gasaging mo na. Ha? Mga kuan fancy. Babart! Ali mo di Bart! Lo, sila oh, nana mo lagi lang Jupre. Dong! Dalo pa pa. Man eh? Ato, dong, papa ni mo. Saging. Daging na, pero papan. Papa ni mo dahil. Dili sila. Saging sa saging nila dai. Oh, dara. Lasan Dumagali City. Ala, lami nang na yellow oh. Banana cue.